Kapoy, ako kayo. Kapoy. Ay, dipiri! Unsa, kungkul ka? Maayo buhata, undang ina ang pagkaabusado. Ayaw pahimusli ang pagkamaayo, kay kanang tanan ni mong gipangbuhat. Mubalik ra na nimo. Nay. Hanap ko sa salbayas na yung mga itong pangutang kami kabayad kayo. Na. Bugoy kayo ba? Nay, tapo na mga korek, tapo na yun. Utang ako. Sa may baon. Beer. Kausap ka lang. Tagay, isa lang. Ay, Ako pa'y mangutang, masuko. ay, sige. Kuan na. Oh, Kapoy, ako kayo. kapoy. Ay, dipiri! Unsa, kungkul ka? Na, tuluong ko. Tagay ko, ice, tulo, ice. Tulo. Tulo? Bulkit, nagay sa tulo. Bulkit, oh. Ha? Ito guys, tulong. Pagdali mo, dugay kayo nagdali ko. Sa kaulas. May mora na magbili utang. Bayaran ko na akong utang na. Kapay na kayo ng balance na ko. Bayaran ko na. Na, bayarin giday na. Magdali. Na. Kadugay ba kaya anak? Kadugay. Nga grabe sing. Mura ba nag utang ra ba gid? Ay kablaka kaya ako na mayroon. Bayaran muna akong utang. Bayarin. Di ko mag-inom. Hoy, nga na kaya mong chinilas, di mo man ang gisunod. Ay pagbuot, yung customer ko. Mao na diha kay satanas man gabaan. Pag-inom niya, klaro man kayo, yung ngiputan ng gunitanan sa ice. Musibol niyo mga satanas. Undang ina ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo, kay kanang tanan ni mong gipangbuhat. Mubalik ra na nimo. Undang ina ang imong pagpamitima, ang isig katawo ayaw abusuha. Ihon na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undang ina ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo, kay kanang tanan ni mong